manan sa ka. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Katipunan, Zamboanga del Norte. Ang ato matatampor ay dahil sa nga Jenny. Day, Jenny. Labi ay gusto makikila-ila ni mo. Ha? Kinsa man day? Akong igagaw. Ngayon sa man na, gwapo na. Natural. Gwapo, baya ning kaliwata na. Mani akong giingon ni mo, Day. Ako igagaw. Gusto makikila-ila ni mo. Si Edon. Hi, Jen. Kagwapo niya. Uy, Day. Tuwa to sa iyong kamot. Uy. Bitaw. Laylay na kaya nga akong kamot, ay. Huwag din mo dawata. Hello, Don. Salamat, intang. Gidawat na gid ang akong kamot. Miga na ta, Jen, ha? Sure. Salamat, intang, nga imong gitubag, Jen. Ikaw ni Don? Ako intang ni Jen. Ah, mao ba? Nganong nanawag man ka nako? Gimingaw ko nimo. Oh, unsa? Pag sure, oy. Nga nagod itaon kami nga man ka nako. Tinawag bitaw, Jen. Sukad lang nagkaila ta. Magsige na ko og hunahuna nimo. Mayuha mangati ka. Dili na ate ka. Nagsulti na ko din mo sa tinuod. Jen, dili ka busy? Dili man. Ngano di ay? Wala ko rin sa inyo, ha? Ngano man, magunsa man ka din sa amo. Musoroy lang ko. Okay rin mo nga, muna ako sa inyo. Ikaw. Noon sa ko, uy. Nagsige mo ko kagtutok na ko. May isulti ko nimo, ha? Ayaw lang ko. Unsa man na? I love you. Edon. Manay tinuod, Jin. Nakagusto ko nimo. May chance pa ko, Jin? Wa ko makapangandam ini da. Pwede ba doon nga ako sinihuna-hunaon? Hala, no? Huwag hindi ay makapugong sa intipati. Naguyab biday ni mo akong igagaw? Wala gitay, uy. Unya, sa may plano ni mo? Maayo ka nga ako siyang sugtonday. Aw, kung may gusto ka niya, Day, sugtaon. Tinuod, Jin? Imo na kong gisugot? O doon, uyab na ta. Salamat, Jin. Salamat nga, wag ko nimo padtong sa dugay. Basta isaad lang ginako doon ha. Nga daligi ko nimo pinuangan. O, Jin, isaad ko na nimo. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ug wa na ilain pa. Dili aras panahon sa. Walang hibaw nga tulo na dili ka buwan sukat na nagkauyab. Maugyod. Bulag yung wa. Maayo unta doon nga dili ka mausap. Dili na mahitabo, Jin. Ay love ta kayo ka. Salamat doon. Ha? Mubiha ka din sa ato? O, Jin, Asa naman ka paingon? muadto kog syudad. Pero nga naman, Manarbaho ko, Jin. mao ba? Imo di ko biyaan din, he. Ayaw lang gud kaguol. Mubalik ra bitaw ko. O inigbalik na ko. Magminyo na ta. Doon. Basta isa alagin na ako, ha. Kadili ka mangitaglain din, eh. Gara ni mo, no? Nga nagditaon nga mangita magkuglain. Nga love man ti ka. Salamat, Jin. Ikaw sa ba? Ayaw bigit patintal dito si mong atuan, ha?
O Jin, isaan ako na nimo. Ikaw ra gyud ang akong malon ug wa na ilain pa. Ayaw ko nagkuul-guol diha. Dili lagi na ko malikayan, day, uy. Ngumingawon ko ni Edon. Anak ginaday, labi pang love ninyo ang usag-usa. Maulagi, uy. Sige lang, tawag-tawag lang gud mo para pawas kamingaw. Kumusta naman ka, diha? Okay ra Jin, nakakita na akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ikaw, kumusta naman ka? Nia, mingaw na kayo ko nimo. Parehas data. Antos-antos lang na taron ha. Kay iniguli na ko, magminyo na ta. Salamat, Don. Paabotan kong imong pagbalik. I love you, Jane. I love you too, Edon. Noon sa Maris, Edon, uwa na magit manawag na ako. Dili na po makontak kayong number. Uy, samat ka nahitabo niya. Basig na busy lang today, uy. Grabe naman sabday, uy. Bisag unsa siya ka busy, basta makontak lang unta. Dili gid makontak iyang number, uy. Paabuta lang, day. Basig manawag ato nimo. Pila na kabuan ang nakalabay. Wa na gid mo kontak si Edon ako. Nakalimtan na tingali ko niya. Unsa? Minionon si Edon? Oh, Ojin. Muna isulti sa igagaw niya. Mauday nga wala siya manawag na ako. Kinakakita na di siya glain. Bakakon ka, Edon. Bakakon ka! Eh, tagay-tagay pa to ninyo, day. Uy, day, ayaw palabi, uy. Sakto na nang imong giinom. Gusto na. Dito, day. Basig dili na unya ka makapauli kung hubog na kay ka. Nga sakit ang lagos kay buhat ni Edon, day. Nagtarong mahenta ko sa mong relasyon pero nagita siyang lain. Kaslo nun pag yun siya. Ako na ngayon kasalo sa gibuhat sa kitig-agaw, day. Ano man, day? Bati magod kong naong ngayon magkugiilisan. Kapalit-palit ba ako? Dili man, day. Kuwang pa ni mo, ah. Ganun gibuhat maning Edon ako. Ganun iyo magkugipasakitan. Ganun, ma. Kumusta naman ka, day? Okay na, day, uy. Nakamove on ako. Maayo hinuon, day. Da, lalaki rin na, uy. Makakita ra ko og lalaki nga mo seryoso ginako, day. Maog yun. Ha? Imo gihatagan og number sa Edon nako? Ojin, nagkita ko gabi dito syudad. Kanya, nangay siyang number ni mo. Kay, bago na ko iyang number. Nga na ngayon mo kuno siyang number nako. Nga minyo naman siya. Ambot lang niya. Pabuta lang, basig, manawag na to ni mo. Salamat ka, imong gitubag Jin. Unsa may mo tuyo nako? Nga minyo naman ka. Gusto ko nga magkita ta. Nga naman ko no. Gusto na ko nga magkasulti ta sa personal. Edon, Dagan kong isulti ni mo. Mupawali mo ko diya sa ato. Magkita ta. nga nun napakita pa man ka nako. Una, gusto kong mangayo pa sa ilan mo. Mangayo kag pasaylo sa imong pagluob nako? Sa imong kabakakon? Paingon-ingon ka pa nako nga ako lang imong mahalon pero nangita di kag lain. Natintal ako, Jin. Ang kuno na ko. Uyang ko kay nadako sa laing babae. Pero wa na mi. Unsay wa na mo? Dili ba minyo naman ka? Wa ko madayon sa pagpagigminyo niya. Kay na mga butang nga dili may makasinabot. Ug nagbuwag na mi.
Unsa? Ang tinuod, Jin. Hangtod karon. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Hatagin ako gigayon nga mahalon kapag usab, Jin. Kay isaan ako nimo. Nga niining higayon na magtinarong nako sa atong relasyon. Edon, Nahibaw ko nga mahal pa ko nimo. buot sa padak. Nga naman, dili tinuod. Dili. Unsa man ka, magdakos man ka. Mahal pa ko nimo. Nakita ko na sa iyong mga mata. Don, I love you, Jin. I love you. daoy. Madaman sa tanimo. Nagpasabot lang na nga mahal pa ko nimo. Dili ba? Sige na. Ang sige na. O na. Akong ang kuno na pakanako. Anak ba? Ayaw ka bala ka, Jin. Niining ikaduhang higayon ngay maghihatag nako. Dili ko ni usikan. Ampingin ko na ang atong kukma. Salamat, Don. O gusto na ko nga mine na ang atong tawganay, ha? May? Mine. Nga, but pasabot, ana, you're mine. Akin ka lang. Kaoy, uy. Oh, bahala, nag-uwi. Basta kay love ka. I love you, mine. I love you too, mine. Sa ikaduhang higayon, gidawat ko ang gugma ni Edon. Ino lang yung tingali ni mahigog mata. Bisa lagi pasakitan ka na, imo lang gihapon sing dawaton. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maun tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan day ko ninyo Milona. Punto medikal kining akong suliran. Naikag ko sa pagtampo ining tagsaon jud nako sa gilanon, tungod kay nagkinahanglan jud ko sa inyong mga maayong hunahuna. Kaya ako mismo, wa na jud makasabot kung nganong ingon ini ang hitabo sa ikaduha nakong anak. Nga mo'y nahimong hinungdan sa pagkaguba sa may namang relasyon sa akong bana nga si Jezreel. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga paghitabo. Hoy, Oh. nahilom lagi ka. Ano nag-abot mo na imong kilay yung nagtanaw ng imong anak? Murag di lang ko makatuo ba? Saon sa man? Nagkituntulan ko nimo. Jezreel, Kuhaan ni. Kay dili ni akong anak. Kang Philip na. Jezreel! Jezreel, uy, kadiyot lang. Oh, Jez, pero miapas ka man. Gisugo kasi mo amiga. please don't be stupid. Kung dili ka gustong magtuo ko nga imo nang hinanggaw sa imong pagsigig biyahe, unya nangita ka lagbikil, aron may katarungan ka mo biya ni Miluna. Ayaw ko butang-butangi. O kaya sa butang-butangi si Miluna. Kay nahibaw ko, nga tarong ng ako amiga. Dili na, daghagnaw, parehas nimo. Unsa? Ayaw pagilas-silas. Kay nahibaw ko sa mong kalaki rong panahon na. Wa matago na ko nga nagduwa ag kayo. Hoy! Balik dito. O ka maamit ng imong asawa. Kung dili ka gustong iyagyag ko ng kabuang nimo. Ayaw-gyog pasakitis Miluna. Kaya ako gimamahimo nimong kontra. Ibutang nato. Nga di gyud imo tong bataa. Kay nagtuo ka nga kang Philip to nga ex ni Miluna. Aron matinaw ng imong utok nga nalubog na ipa-DNA aron maklaro kung angayan ka bang masuko sa imong asawa. Hain naman siya. Tapos labi, naglingkod, naghinuktok. Ay kabalaka. Okay na ko. Tungod kinakasabot ko. Ako mismo, naibaw sa rason kung ganong kalit nga nasuko si Jezreel. Human niya totoo ang akong anak.
maupay iyang pagkatao. Pero imo namang maklaro nga liwat kaayo siya ni Philip, girl. Mo ni akong ikalipgan. Kung nga no. Limpyo nga akong konsensya. Ipadumpa ko. Huwag ko makasa sa kumbana. Oh, may balik siya. Love, I'm sorry. Palihog. Pasilo ako. Mura kong naibtag tunok, tungod kay ako nakita, nga kinasingkasing ang pagpangayag pasaylo sa kumbana, maong nawasa na sad ko sa kasakit ka akong gibabi. Dili sayo nang butang-butangan tagsa, nga wa kay glimo, maong nag-uolyo kay ko sa nahimong reaksyon ni Jezreel, dihang nakita ni ang bata. Okay na unta to. Pero paglabay sa tulog ka buwan, usa ka Domingo ana, nga padong mi sa simbahan, uban sa mga bata, usa ka guwang babae nga nahimo namong suod sa kong ex-boyfriend nga sa Philip, ang takles job kaayong misugat namo og ni Jezreel. Unya, Ay, Melona! O, kumusta na? Imo ning... Uy, Philip! Oh, Ala, uy, liwat lagi kaayong Philip. Oo. Anak gin na kay anak man. Sa ilola sa tanang. Manimba pa mi. Sige, sige. Kay human naman ko. Aresa ko. Bisag si kinsa pa'y pasultihon. Liwat gid kuno sa una nimong uyab kini bata. di na ako sila mabasol kay bisag akong gani nga inahan. Naglibog ko. Kung nga nung tuwa sa laing tao maliwat ang dagwis sa akong anak. Inay nga diha nimo nga akong bana. Usari rason ana. Naghimo kay gig anomalya. DNA ang sulbada ng imong pagduda. Himuon ko nimo buang. Imo kong pagkatawan. Pagpalutaw na tinuod ang DNA. Ayaw na! Usa ray sulbad ana aron. Aron magmalinawon ta. Magbuwag ta! Hilak. Gidata ka din he. Aron anhi ka mo hilak. Nga dili ka makita sa imong inahan og mga anak. May nalang gani. Kay misugot si mama nimo nga ibilin una nato mga bata. Sige. Hilak. No way. Wa ko'y gibuhat ka anomalya. Katong tao nga kurtog pensamiento mo'y angay mo hilak. Tungod kay naa ang Ginoo. Siya mo'y mas labaw nga naibaw kung usay tinuod. Wa ko'y kay magdautan sa akong pagkaasawa. Girl, we're friends. Close friends. Makasalig ka na ako. Konsultihan ko nimo sa tinuod. Tubaga lang ko, tarong. Okay? Promise, promise. Way mausab sa atong panag-amiga. Have you gone to bed with Philip? Pwede ka ako'y mutuwa? Sorry nga, midool ko. Nalatawan tala mong duha nga nagpaingon din sa beach. Maong gisundan ta mo. Tungod kay gusto kong maibaw kung tinuod ba ang istorya nga gibuwagan ka ni Jezreel. Tungod na ako, Milona. Oh. Pero okay na. No. It's not healthy nga butang-butangan ka niya. Kung iya magani kang ingnon na ana, iyang siguroon nga sad-an kang tinuoray. Basto siya. Magkigsulti ko anang tawahan, ha? Alang saon sa pa. Para mag-ulit mi. Salamat na lang. Pero naanad na mingwa siya. Padako na akong anak nga akura. Ug salamat na lang sa concern. Jenta na. Kita mapunan na sa dang istorya. Kung doon ay balibong dila nga makakita nato din Wala yun may magkauli si Jezreel. Ako na lang nabalitaan nga nakitipo na siya laing babae. Sakit, pero wa na ko'y mahimo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Mingon man gud ang akong close friend. Obsessed kuno ko sa akong ex-boyfriend. Mao kuno naliwat na hinon ang dagway sa akong anak. Tinuod pa gud na? Ikaduhang pangutana. Honest ko sa akong gisulti nga wa jud mahugaw-hugawi sa laing tao ang akong pagkababay. Unsa man gyud rason nga nahitabo man ni? Ikatulog katapusan ko pangutana. Nagplano kong i-fight ang right sa akong mga anak pinaagi sa pagdemand og sustento sa ilang amahan. Okay ra ka ha?
Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Milona. Mayong adlaw mga suking tigpabinaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, magig-uban ta ninyo, muhatag og solusyon, tubag sa mga gumunhap o kalibo sa inyong kinabuhi, muhatag og tubag og mga sugyot sa mga problemang punto medical, legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drogas. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo padala sa atong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O din sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. According to Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, na sila gipahibalo, nga please keep your child away from anybody nga dili membro sa inyong pamilya, at least mga 6 feet away, no? Mao kini ang gipahibalo sa atong kausa pa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association. Ang atong mga suking tigpaminaw, ako ding i-greet ni sila, oy, kay mahiubos ni dili nito i-greet ning atong mga suking tigpaminaw sa tong programa. Ayong pagpaminaw ni Mario Daguhoy Tangkay ug ni Winael Bintulan diya sa Carcar City. Si Villarmia Jivel May, Annabel Caballo Dacalos o Guadalupe Natad diya sa Unicom or Unihome Kantawan Cooperative nga inunta hardware, no? Diya sa Kantawan City of Naga. Diya pirmi kong palit og lansang diya sa inyo, ma'am, ha? So daghang salamat sa iyong pagpaminaw diya sa Kantawan, no? So makausap pa ang atong magtatampo si Milona, batanon pa ni siya, punto medical. Muditso na lang kita sa iyang mga pangutana, no? So unang pangutana ni Milona, miingon man gud ang akong close friend, obsessed kuno ko sa akong ex-boyfriend. Mao kunong naliwat na hinuon ang dagway sa akong anak, tinuod ba gud na? Wala no basis, siguro gawas tingali og ang tinuod nga papa ng imong anak, biological father mo ang imong ex-boyfriend, no? So kay kini magog liwat-liwat, genetic magod ni siya Milona, no? So og why man sad nga magsige man sad ka na obsessed man sad ka sa imong ex-boyfriend, move on. Ayaw sige focus na kay bisig magsilo sa imong bana. Nganong naliwat man ang imong kuan dito yung nagway sa imong anak ngadto sa imong ex-boyfriend, no? So wala sa basis, no, nga magsige ka gunhaw na. Sa akong nahibalaan, genetic ning liwat-liwat, no? Sa atong gene, no? So kadang pangutana, honest ko sa akong gisulti nga wala goy nahugaw-hugawi ang akong sa laing tao ang akong pagkababae. Unsa man goy mahitabo, unsa man goy rason nga nahitabo man ni. So stop obsessing your ex-boyfriend. Ayo nagsige kuan, kung maliwat, basig parinti ng imong bana sa imong ex-boyfriend. Basig gigagaw ni sila. So naani sa bloodline. Well, kanang maging na-obsess ka mo nang naliwat ng imong bana sa or imong anak sa imong ex-boyfriend, ingon ko nga wala na sa basihan sumasa mong pagtuon kay kining liwat-liwat, kining gene na to, kuan ni siya, may pagka-genetic, no? So mo na ako ikasulti, no? Hinaot nga mo sabot ka, no? So ikatulong pangutana, nagplano ko nga ipahit ang akong right sa akong mga anak pinaagi sab og demand og sustento sa ilang amahan. Okay ra ba? Palihog tabang tambagi. Sus dapat lang dugay ra unta nimong ginahimo, no? Kay kinahanglan ni nga mudawat ka og financial support gikan sa amahan sa imong mga anak. Kay obligasyon na ilang mo himog bata nya dili mo palit og gatas o palit og bugas dia, no? So mao na nga kinahanglan nga mong mangayo ka og support sa imong ingnon ta bana. Kay iya man ang obligasyon, no? Iya ang obligasyon sa paghatag og suporta sa imo ug sa mga bata. Alright? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Sa makausap pa, ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga aduna sa kamay nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Dili ka mo mauwaw, maikog nga mopadayag sa inyong mga problema.
kay kitang tanan adunay problema. Wala exempted ni ani. So sa ngalan sa akong partner nga nagdistansya mi karon ato ni Bathan, kami andam og taga ng muhatag og kolor sa inyong kinabuhi. Gikan sa amo ri sa Radio Mindanao Network, daghang salamat tatak RMN og maayong adlaw.